National Historical Commission of the Philippines kon NHCP mitapaw nga walay usbon sa monumento ni Lapu-lapu sa Mactan Shrine apan ila kining palambuon. Samtang posibleng i-demolish usab ang mga namaligya ug mga souvenir items ug ubang mga istruktura palibot sa Mactan Shrine. Aniya ang report. Gipahibaw ni Dr. Rene Escalante, chairperson sa National Historical Commission of the Philippines, nga way mahilabtan sa monumento karon ni Lapu-lapu sa Mactan Shrine. Sukwahi kini sa nahaunang mga reports nga usbon ang monumento ni Lapu-lapu sa rason nga dili man lang siya ang nakigbatok ang Magellan ug sa mga langyang mananakop apan naglakip usab kini sa iyang mga sakop. There might be some decorative figures inside the shrine, but the most prominent place of the shrine will be dedicated to Lapu-lapu. What we will do is, since we have set up already as to the exact location where the shrine will be erected, is within the year we will be sponsoring a design competition as to the structure of the shrine. Gitataw hinoon sa chairperson sa NHCP nga palambuon nila ang monumento ni Lapu-lapu diin makita usab si Magellan. Magellan, mabilis muna. It will be followed by the flagpole. From the flagpole, we'll count another 37 meters going to the beachfront, and that will be the start of the structure that we are going to build, where we are going to enshrine the current monument of Lapu-lapu. Samtang kabahin sa plano sa Tukurong Museum, iyang gitataw nga taas ang proseso sa pag-reclaim sa 2,000 square meters nga mo'y pahilunaan ni ini. Tungod ni ini, gipadapli na lang sa NHCP ang plano. Apan ang monumento hinuon ni Lapu-lapu, ibalhin sa baybayon ug butangan og estruktura susama sa Jefferson Memorial sa Estados Unidos aron maprotektahan kini. Our priority is the shrine. If in the future there will be artifacts that will surface, then probably we can put up some galleries inside the shrine. O garon makita kini sa tanan, nagplano ang NHCP sa pag-demolish sa mga souvenir shops ug ubang mga istruktura palibot sa Mactan Shrine. That area that's along the road, tayo pa lang, makita na sila Lapu-lapu sa kalsada. So, we will demolish them and relocate in the other side. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.